Una sa tanan, mayong hapon, mga igsoon ko diha ni Kristo. Mayong buntag, mayong gabi agad sa maabtan nining atong Facebook live na nasa takaron mga igsoon aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga doktrina sa atuang simbahan nga Katoliko aron mo patin-aw na usab kita ngadtong mga nakabaton og kalibog mahitungod sa atong pagtulun-an sa simbahan o labi na gayud niadtong mga kanunay nga mga taki sa atuang simbahan nga Katoliko niya kining programa sa akong Facebook live aron manubag sa mga pangutana mahitungod niining mga pagtulun-an sa simbahan nga Katoliko mga igsoon. O labi na itong mga Katoliko nga nagduha-duha na sa pagtuong Katoliko. Kung doon na mo'y mga nalibugan nga mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko, ipangutana ka na dinhi sa ato ang live sa Facebook mga igsoon. Unya katong mga dili Katoliko, kung doon na mo'y mga pangutana mahitungod sa pagtulun-an sa amo ang simbahan, makahimo kamo pag salmot nining ako ang live sa Facebook, no? Kung doon na may pangutana, i-type lang na diha sa comment box ug ato nang basahon mga igsoon. Unya kung doon na mo'y pwede pud mo makasalmot sa ako ang live, pwede mo mosulod kamo mga dili Katoliko, pwede sad mo mosulod sa akong live, pwede mo makapangutana mga igsoon. Mga higala niya yung ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas makig-uban na usab kaninyo nining pipila ka oras aron magatuki na usab kita sa mga pagtulun-an nga ginatudlo sa Santa Iglesia Katolika mga igsoon. Unya sa dili pa ta magsugod mga higala sa naanda nato mga igsoon sa ato ang programa ato sa aning ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa mga igsoon. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ngangon sa langit. Ang kalaunon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayngon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen mga igsoon. Usbon ko maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong hapon naa na sabta karon mga igsoon aron maghisgot na usab kita sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko mga igsoon. Naot nga naa mo sa kapiskay sa panglawas aron maayo ang inyong pagpaminaw sa ako ang programa mga igsoon. Unya maayong paglantaw ni Jomil Baloria, bro, maayong hapon bro Jomil Baloria. Maayong hapon. Mga igsoon, ang atong tema o topic karon nga atong pagahisgutan mahitungod ni Santa Maria Birhen. Mahitungod ni Mama Mary, no? Nganong makaluwas man si Mama Mary, no? Nganong makaluwas man si Mama Mary? Tao ra man na siya, dili man na siya Dios. Nganong makaluwas man si Mama Mary? Ikaduhang pangutana nila, si Maria mga igsoon aduna bay gahom, no? Nganong makaluwas man si Mama Mary? Duna bay gahom si Maria mga igsoon? Mo na ipangutana nila. Ang atong mga higala nga mga dili Katoliko, ang mga laing relihiyon
Ang mga laing reliyon mga igsoon, moingon sila nga ngano kuno si Maria makaluwas. Wala naman daw laing makaluwas ug wala nay laing manluluwas, ang Dios lamang, no? Mao nang ilang giingon mga igsoon, ilang basahon ang Isaias 45, no? Bersikulo dinhi mga igsoon sa Isaias kapitulo 46, no? Giingon dinhi nga wala nay laing manluluwas gawas kanako, no? Atong basahon mga igsoon, kining giingon dinhi sa Isaias, no? Nga giingon dinhi gipiho gyud sa Ginoo. Dara. Ako ang Ginoo ug wala nay lain. Wala nay laing Dios gawas kanako. Ako mibugkos kanimo bisan ikaw wala nakaila kanako. Sa giingon dinhi, ako ang Ginoo ug wala nay laing Dios ug wala nay laing nga manluluwas gawas pa kanako. Sa to pa wala na gyud ay laing manluluwas, no? Ang Dios ra gyud ay mga igsuon. Unya nganong kitang mga Katoliko nagtudlo man ta nga si Maria makaluwas. Nga klaro man kayo ang giingon sa Biblia nga wala na gyud lain nga manluluwas, no? Ang Dios lamang mga igsuon. Unya mo nang ilang pangutana mga igsuon, nganong si Maria makaluwas man, no? Nga ang Biblia nagingon wala nay laing Dios gawas kanako, wala nay laing manluluwas gawas kanako, no? Niya atong basahon mga igsuon dinhi gyapon sa maong teksto, no? Nga ang Ginoo mao ang atong manluluwas ug wala nagyoy lain nga manluluwas mga igsuon. Mo nang usa sa gamito nila mga higala dinhi sa Isaias, no? Nga ang Dios ra gyud ang manluluwas. Unya sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, ang sa may atong mabasa dinhi. Mao sab ni ang gamiton sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Nagingon dinhi, walay kaluwasan ni bisan kinsa nga lain, kay wala nay lain nga ngalan sa ilawom sa langit nga gihatag sa mga tawo diin pinagi niini kita kinahanglan maluwas ang ngalan sa atong Ginoo. O klaro kay ang Biblia mga igsuon nga walay kaluwasan ni bisan kinsa, no? Wala nay laing nga mangluluwas, wala nay kaluwasan ni bisan kinsa, kay gihatagan kitag ngalan aron ang tanang tao maluwas ang ngalan sa Ginoo. Mao nay gamiton sa atong mga higala nga mga Protestante. Nga gisgutan diri sa Buhat 4:12 nga walay kaluwasan ni bisan kinsa nga lain. Kay wala nay lain nga ngalan sa ilawom sa langit nga gihatag sa mga tao aron ang tao maluwas, ngalan ni Kristo. Nya moingon sila nga si Kristo ray makaluwas, brother. Si Kristo ray makaluwas. Dili si Maria, dili ang mga santos, dili ang relihiyon, matud pa nila. Kay walay kaluwasan ni bisan kinsa. Ang kaluwasan wala ni bisan kinsa, gawas lamang ni Kristo. Mao nay gamiton sa atong mga higala nga mga Protestante. Mao nay ilang giingon, Buhat 4:12. Unya katong na sa Isaias, no? Gisgutan sa Isaias. Magingon sa Isaias, no? Nga ako lamang ang Dios ug wala nay lain. Ako lamang ang manluluwas ug wala nay laing manluluwas gawas kanako. Sa so, Dios ra gyud manluluwas. Mao na mga igsuon. Mao na ang duha nila kapangutana. Una, si Maria aduna bay gahom? Ikaduha ngano si Maria makaluwas man nga dili man Dios si Mama Mary. Ato ning tubagon mga igsuon. Unsa may tubag nato niini mga igsoon? Atong unahon og tubag kining una nga pangutana, aduna bay gahom si Santa Maria Birhen mga igsoon? Ang tubag nato ni ana mga igsoon, si Maria aduna gyoy gahom. Pero kanang gahom nga naa ni Santa Maria dili na iyaha mismo. Iyaha na sa Dios. Gikan na sa Dios.
Unya nganong naa may gahom si Mama Mary? Kay tungod kay nahimo siyang inahan sa Dios. Kay kung wa pa siya mahimong inahan sa Dios, aw si Maria walay gahom. Kung wa siya mahimong inahan sa Dios, wa siya gahom. Pero kay tungod kay nahimo man siyang inahan sa Dios, diha man nagpakatao si Kristo, Dios man to si Kristo, meaning inahan siya sa Dios. Kay katong Kristo nga natao ni Mama Mary mga igsoon, Dios man to. Dili man to lunlon tao. Dios man to mga igsoon. Busa, nganong miingon man ta nga si Maria dunay gahom? Dunay gahom si Mama Mary tungod kay nahimo siyang inahan sa Dios mga igsoon. Kay kung wa pa siya mahimong inahan sa Dios, aw si Maria sa iyang kagalingon wala siya gahom. Wala gyud siya gahom. Sa iyang kagalingon wa gyud gahom si Mama Mary. Pero tungod kay nahimo man siyang inahan sa Dios nga mao si Kristo, duna siya gahom mga igsoon. Kay ngano man, kay gipapaambit siya si Maria, gipapaambit sa gahom sa Dios mga igsoon. Mao na si Maria nakaambit anang gahuma, og kanang gahom mga igsoon nagpabilin kana ni Mother Mary. Dihang si Maria mga igsoon nanamkon og usa ka bata nga mao si Hesus. Dios man to. Ang gahom sa Dios nagpabilin ni Santa Maria. Therefore, si Mama Mary adunay gahom. Nganong dunay gahom si Mama Mary mga igsoon? Kay ang gahom sa Dios naa ni Mama Mary, nagpabilin ni Santa Maria. Wala miingon ang anghel, Maria, pagakonsaran ka sa Espiritu Santo, og ang gahom nga naa kanimo kuhaon na og balik sa Ginoo. Yana ba ang anghel? Wala mingon ang anghel. Ningon bang anghel, Maria, ang gahom sa Dios nga naa nimo kuhaon na sa Dios. Gikuhaan ba gahom? Wala. Atong basahon ang Lucas Kapitulo 1, versikulo 35. Ato ning basahon ang maong sitas kung wala pagyoy, kung ato ning basahon teksto kung wala pagyud ang gahom si Mama Mary. Niya ato basahon. Lucas Kapitulo 1, versikulo 35. Ingon niini atong mabasa mga higala. Tara. Ang anghel mitubag. Ang anghel mitubag. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Ang giingnan niini mao si Maria mga igsoon ha. Si Maria mo giingnan ani. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Kinsa nang kanimo? Si Maria. Magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini tawgon nga anak sa Dios ang balaan nga bata. Tanawa. Unsa di ay mga igsuon ang gisulti sa anghel? Mingon ang anghel mitubag. Ang anghel mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini tawgon nga anak sa Dios ang balaan nga bata. Unsa di ay igsuon? Ang gahom sa Dios magpabilin ngadto ni Santa Maria. Nya niingon ba ang anghel? Kuhaon ra niya nagbalik Maria. Ningon bang anghel nga kuhaon ra nagbalik ng gahuma? Wala. Wala mingon ang anghel, kuhaon na Maria ang gahom. Wala. Unsay giingon sa anghel, magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo Maria. Naay gahom si Mama Mary di ay. Naadyo di ay gahom si Mama Mary kay ang gahom sa Dios nagpabilin didto ni Maria. Unya, duna bay sitas mabasas Biblia nga ang gahom sa Dios nga naa ni Maria gikuha og balik? Sige, basahan niyo balik. Gikan sa Mateo ngadto sa pinadayag, duna ba mo'y sitas nga mabasa ninyo sa Biblia nga ang gahom sa Dios gikuha og balik? Bi, basahi. Kay kung duna mo'y mabasa ang kapitulo bersikulo diri sa Biblia nga ang gahom sa Dios gikuha og balik, kana isa gyud ang akong kamot. Mo ilagyo ko nga si Maria way gahom. Pero unsa may giingon sa anghel? Ang anghel mamakak bang anghel? Mamakak ang anghel o dili? Unsay giingon sa anghel? Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios
diha kanimo Maria. Di man kaniya na. Ang gahom sa Dios, kakinsa ni nga gahom sa Dios, gahom sa Dios. Unsa day? Gahom sa Dios, magpabilin diha ni Santa Maria. Sa ato pa mga igsuon, kanang gahom sa Dios nga naa ni Santa Maria nga nagpabilin, maunay gamiton ni Mama Mary ngano siya makaluwas siya sa tao, nganong makatabang si Maria kanamo tungod anang gahuma nga naan ni Maria. Mao na mga igsoon, mao nang tubag sa pangutana, aduna bay gahom si Santa Maria? Tubag, adunay gahom si Santa Maria. Kay nga naman, kay ang gahom sa Dios naa man niya. Therefore, kung ang gahom sa Dios naa niya, naa siya gahom. Naay gahom si Santa Maria. Sama pananglit, ang akong kwarta naa sa imong bulsa. Ang akong kwarta naa sa akong bulsa. Kanang akong kwarta naa sa imong bulsa. Pangutana, wa bagyo kay kwarta? Naa kay kwarta. Kay ang akong kwarta naa man sa imong bulsa. Nasabta ninyo mga igsoon? Muingon ko ha, example, pananglitan, halimbawa, ha? Ang ako ang kwarta naa sa imong bulsa. Pangutan unti kaw, naa ba kay kwarta? Tubag naa. Naa kay kwarta, naa diha sa imong bulsa. Ingon ana usab higala. Nganong miila mami, nganong ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nganong muingon mami nga si Maria adunay gahom? Kay ang gahom sa Dios nagpabilin ni Maria. Therefore, do na siya'y gahom higala. Atong balikog basa. Lucas 1:35. Dili ni ako ha, dili ni gikan ako ha. Dili ni gikan sa simbahang Katoliko. Dili ni gikan sa Santo Papa. Dili ni mugna sa pare. Gikan gyud ni sa teksto sa Biblia. Teksto gyud sa Biblia. Unsay atong mabasa higala niya atong patalinghugan ang balaang kasulatan. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin. Unsay giingon sa anghel? Magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Nya kinsam lang kanimo ang gipasabot. Way lain si Mama Mary. Unsa day mga igsuon? Ang gahom sa Dios magpabilin ni Maria. Naay gahom si Mama Mary. Kay ang gahom sa Dios nagpabilin ni Mama Mary. Amen. Naay gahom si Mama Mary ug kanang gahom sa Dios nga naa ni Mama Mary maunay gamiton ni Mama Mary nga muluwas siya sa mga tao mga igsoon. Maunay gamiton ni Mama Mary ug maunay gamiton ni Maria mga igsoon nga nganong ang tanang mga tao tibuok kalibutan bisag unsang pinulungan, bisag unsay sinultihan, makasabot ba si Maria brad? Sa mga pag-ampo sa mga tao, bisag unsang pinulungan in English, German, Griego, Hebrew, bisag unsang mga tao nga mag-ampo niya, makasabot ba si Maria? Makasabot tungod sa power of God nga naa ni Mama Mary. O kanang power of God nga nagpabili ni Maria, maunay gamiton ni Mama Mary sa pag-ampo, sa pagdungog sa among mga pag-ampo mga higala. Kasayern sabton ana igsoon. Sayern ra kay na sabton. Mao na mga igsoon muingon ko mga higala. Naara ninyo, kamong mga dili Katoliko, naara ninyo. Mutuo ba mo sa akong gipamahayag o dili ba? Kay ako igo ra kong nagbasa. Ngano kaming mga Katoliko, hugot man ang among pagtuo nga si Santa Maria adunay gahom tungod aning giingon sa anghel. Tungod aning giingon sa anghel. Nganong kaming mga Katoliko, hugot ang among pagtuo nganong si Maria dunay gahom tungod nining gisulti sa anghel. Ang gahom sa Dios Maria magpabilin diha kanimo. Unsa di ay mga igsoon? Ang gahom sa Dios magpabilin ni Santa Maria. Therefore, dunay gahom si Mama Mary. Unsa man nga gahom? Gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios nagpabilin ni Santa Maria. Karon, mangutana ko sa mga nagkadaiyang relihiyon. Mangutana ko sa nagkadaiyang relihiyon kay kabaw man ko aning mga laing relihiyon dili man ni sila motuo nga si Maria adunay gahom. Sige, mangutana ko sa mga laing relihiyon. Kining giingon sa anghel nga magpabilin ang gahom sa Dios didto ni Maria. Pangutana, kini nga gahom nga naa ni Maria gikuha ba nigbalik o wala? Tubag.
Tubag, gikuha banig balik? Muingon sila, gikuha. Asa man na mabasa sa kapitulog bersikulos Biblia nga ang gahom sa Dios gikuha og balik. Basahan ninyo nga igsuon. Homework na ninyo ha, homework. Assignment na ninyo. Basahan ninyo gikan sa San Mateo ngadtos pinadayag. Gikan sa Mateo ngadtos pinadayag. Basahan ninyo mga igsuon. Nga kadtong gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria gikuha og balik. Kana assignment na ninyo ha. Tubagag yun na niyo mga igsoon. Kay wala nagyudtay record mabasa sa Biblia. Gikan sa Genesis, gikan sa Mateo, hangtod sa Revelation, wa gyudtay record nga mabasa nga ang gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria gikuha og balik sa Dios. Wa gyudtay mabasa ni ana. Unsa may atong mabasa? Ang atong mabasa niya atong basahon og balik. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Unsa day mga igsoon? Ang gahom sa Dios magpabilin ni Maria. Pangutana, naay gahom si Maria? Naa. Tungod kay ang gahom sa Dios nagpabilin ni Mama Mary. Kasayern sabton ana. Sayern ra kay na sabton. Ang gahom sa Dios nagpabilin ni Santa Maria. Therefore, si Maria dunay gahom. O kanang gahom ni Maria, dili na iyaha mismo, kundili gahom na sa Dios mga igsoon. Nagpabilin ni Maria. Pangutana, naa bay gahom si Maria? Tubag, naa. Nganong naa may gahom si Maria? Kay ang gahom sa Dios nagpabilin ni Santa Maria Birhen. O wala gyud tay record gikan sa Mateo ngadtos pinadayag nga kining gahom sa Dios gikuha og balik. Wa gyud tay record ana mga igsoon. Hinaot nga masabtan kini sa atong mga higala nga dili Katoliko. Karon, si Maria mga igsoon, isip tao, sa iyang pagkatao, kung wala pa siya himuang nga inahan sa Dios, wala untay sa igahom. Kung wala pa siya mahimong inahan sa Dios, si Maria kung wala pa siya himuang inahan sa Dios, kung si Maria sa iya lang pagkatao, wag yun siya igahom. Kung sa iya lang yung pagkatao, tao ragot to si Mama Mary. Pero tungod kay gihimo siyang inahan sa Dios, muunay katarungan. Ngano si Maria mo ilami nga si Maria dunay gahom. Tungod kay gihimo siyang inahan sa Dios. Maopitaw hinungdan nganong si Maria nganong ang gahom sa Dios nagpabili ni Maria ang tungod kay nahimo siyang inahan sa Dios. Maunay katarungan nganong ang gahom sa Dios nagpabilin didto ni Maria kay duna tungod kay nahimo siyang inahan sa Dios. Tanawa gani mga igsoon, tanawa og paminawa gani ang giistorya sa anghel. Unsay giingon sa anghel? Ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini tawgon nga anak sa Dios ang balaan nga bata. Klaro. Balaang bata. Unsa nang balaang bata? Holy child mo nay Santo Niño sa Spanish. Tungod niini, tungod ni Maria, tungod ni ini ang gahom sa Dios Maria na ama nimo. Tungod ni ini ang balaang bata nga imong gianak, tawgon nga anak sa Dios. Maunay katarungan ngano kaming mga Katoliko, miila kami. Nganong si Maria adunay gahom tungod kay gihimo siyang inahan sa Dios. Mao na tungod kay inahan siya sa Dios, nakaambit siya og gahom sa iyang anak igsuon. Kay kadtong iyang anak Dios man to. Mao na mga higalan, nakaambit si Mama Mary sa gahom sa Dios igsuon. Mao na mga higala tungod kay gihimo man si Maria nga inahan sa Dios, mao na nganong mo ilami nga si Maria adunay gahom igsuon. O kanang gahom nga naa ni Maria dili na iyaha personal, dili na iyaha sa iyang personal kundi iyaha na sa Dios. Mao bitaw miingon mi gahom sa Dios nagpabilin ni Santa Maria. Sato pa si Maria na ay gahom. Nganong miingon matag na ay gahom kay ang gahom sa Dios naa ni Maria nagpabilin ni Santa Maria. Busa kay nagpabilin man ang gahom sa Dios ngadto ni Santa Maria na ay gahom si Maria. Kay ang gahom sa Dios nagpabilin man ngadto ni Santa Maria. Kasayon sabton ana mga igsoon. Sayon ra kay na sabton. Busa kanang gahom sa Dios nga nagpabilin ni Maria
maunay gamiton ni Maria sa pagluwas sa mga tao. Maunay gamiton ni Maria sa pagluwas sa mga tao. Kay kung wala pa siya anang gahuma, dili gyud makaluwas si Maria. Busa kay naaman nagpabilin ang gahom sa Dios diha ni Maria, maunay gamiton ni Mama Mary sa pagluwas sa tanang mga tao. Kanang gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria, maunay gamiton ni Maria aron makadungog siya sa mga pag-ampo sa tanang tao tibuo kalibutan. Pero kung wa siya nang gahuma, makaingon jud ta nga di jud siya makaluwas ug dili jud siya makadungog sa mga pag-ampo. Mao na mga igsoon, kamong mga dili Katoliko nga nagtan-aw karon, pwede kamo mosulod. Dasigon ko kamo nga pwede kamo mosulod sa ako ang Facebook Live. Ako mong aksipon. Busa kamong mga dili Katoliko nga mga duna mo'y mga pangutana, pwede mangutana mo mga igsoon, ako nang tubagon. Pwede po ko inyo kong dibatihon. Okay ra, basta magsabot ta. No, magsabot ta, magpaminaway gyud ta. No, maminaw ko sa inyong pangutana, paminawa po ang akong tubag. Muna, giingnan ko kamong mga dili Katoliko, pwede mo mosulod sa ako ang programa, pwede mo mangutana, pero kung inyo kong dibatihon, okay ra po na kung inyo kong dibatihon, pero magsabot ta, magpaminaway gyud ta. Maminaw ko sa inyong pangutana, paminawa po ang akong tubag. Unya, magpulit-pulit ang pangutana. Kay lisod ra baning magdebate nga way moderator, kay magayahay na lag istorya, sapaw kay sapaw lang. Nya kini akong programa wa may moderator din kay live ra man ni. Pwede mo mosulod sa akong programa, sulod na mo mga dili Katoliko. Sulod na mo. Ayay pamatud-i daw na Bro G nga si Maria makaluwas sumalas Biblia. Okay, akong pamatud-an. Sud Peter Pindon. Sud hatagan ti kag oras akong pamatud-an nga ang mga alagad sa Dios makaluwas sama ni Maria. Kana mao na akong tema ha. Akong pamatud-an nga ang mga alagad sa Dios makaluwas sama ni Maria. Oh, ngano moingon kog sama ni Maria kay si Maria alagad man sa Dios. Sige, Brad Peter Pindon. Sige daw, pasudlo daw ko. Sige, pasudlo na to si Brad Peter Pindon ha. O niya ato siyang hatagan og oras mga igsuon. Paminawa sa ako Brad Peter Pindon ha. Pasudlon tikaw o niya hatagan tikag oras. Unom ka pangutana. Unom ka pangutana. Ang atong topic nga gisgutan, si Maria aduna bay gahom o nganong si Maria makaluwas man. Ako na nang gipamatud-an mga igsuon sa pila lang ka oras, ako na nang gipamatud-an nga si Maria aduna gyoy gahom ug makaluwas gyud. Usa pa lang ganito ka teksto ha. Usa pa lang ganito ka teksto. Haros murag kamunggay. Ako na gyud gipamatud-an. Usa pa lang to ka teksto. Pasudlo na to si Brad Peter Pindon, mangutana siya unom ka pangutana. Unom ka pangutana atong tubagon. Kung iya kong debatihon, nindot kayo nga magdebate mi. Pero sabot way sa paway. No, kay wa ra ba tay moderator diri. Lisod kining way moderator kay magsapaway naman. No? Okay, atong pasudlon si Brad Peter Pindon, akong pamatud-an nga si Maria makaluwas, ang mga alagad sa Dios makaluwas. Inini ha, inini ang akong inani ang akong kuana, ang akong proposisyon, pamatud-an ko ang mga alagad sa Dios, dili lang si Maria, mga alagad jud sa Dios, pamatud-an ko ang mga alagad sa Dios makaluwas sama ni Maria. Kana. Okay. Atong pasudlon si Brad Peter Pindon. I-add na bro kay si Peter Pindon bro nagkahis na. Okay, atong i-add para mahuwasan ni si Brad Peter Pindon. Okay. Okay mga higala, ato nang gi-add si Brad Peter Pindon kay gusto ra bataw ni siya nga mosulod sa ato ang programa mga igsuon, no? Mo na mga igsuon, daghan na kay kog gipang mga higala, no? Mahitungod ni Mama Mary, ako na gyud nang gipamatud-an igsuon nga si Maria dunay gahom, gumikan kay gahom sa Dios nagpabilin ni Santa Maria mga igsuon. Musa kanang gahom sa Dios nga nagpabilin ni Maria, maunay gamiton ni Maria aron maluwas ang tanang tawo mga igsuon. Kanang gahom sa Dios nga nagpabilin ni Maria, maunay gamiton ni Maria aron kadtong mga naas purgatorio iyang maluwas mga igsoon. Mao na mga higala. Hinaot nga masabtan kini sa atong mga higala nga dili Katoliko. Kanang ilang giingon nga si Kristo ra ang manluluwas. Wala nay laing ngalan nga makaluwas. Ang ngalan ni Kristo mo'y makaluwas. Dili si
Maria mga igsoon mato pa nila. Okay? Oy ga kuan pa man ni. Ligya pa man ni itlog. Pila niya itlog Brad? Ah, Baligya pa kag itlog. Busy di ka. oh, jangan. Sige lang, okay lang kay unay customer, pili ra buta mo. Kuan ra tagamay. Kini ako ang pangutana bro G ba kay ako ang nadunggan sa imuha si Marian dunay gahom sa pagluwas. Di ba mga panglunggan? Ah. Kini gahom sa pagluwas, unsa klase nga luwas? Giluwas kagikan sa sala, unya makahatag na siya o kada bang sama sa mabasa ba nato sa unang Korinto 15:53 ba nga makahatag na bag-ong kinabuhi nga wa nay kamatayon. Mao pa na imong pasabot nga luwas gikan sa lawas nga madunoton ngadto sa lawas nga di na madunoton. Mao pa na pasabot nimo? Yes. Yes, usana Brad. Usana sa akong gipasabot. Mao bitaw na sa among pangadjion. Mao bitaw na sa among pangadjion no. Na 2:30, 2:50. Pagbo ni Maria na luwason mi niya, no? Mao na siya Brad. Luwas kanang gitawag luwas nga naa sa makasud Plastic lang. langit. Oh, Correct. Mao na siya Brad. Wala sa kag mo sa. Mao ba? Mao na Brad. Pwede ba nato mapangayo o mapakita kung asa ang kapitulo bersikulo sa Biblia nga dunay mabasa nga si Maria makahatag og kinabuhi nga walay katapusan? Brad, Duna o wala? Brad, dili man na mo akong gi yaw-yaw pa ganina. Wala mo kumingon si Maria mo makahatag og kaluwasan. Di man na mo akong giyaw-yaw. Ang akong giingon si Maria makaluwas, makatabang ba nga di mi maimpirno, maluwas mi kana ba? Mao na ang akong giingon brother nga niana ko si Maria makatabang siya nga makaluwas siya namo nga dili mi maimpirno, malangit mi. Wala ko mamahayag nga si Maria makahatag og kinabuhing dayon. Mo na Brad Peter Pindon dili na mao ang akong istorya pa ganina nga si Maria makahatag og kinabuhing walay katapusan. Wa ko mamahayag ana pa ganina bisag i-replay pa nimo akong live. Ang akong giingon nga si Maria makaluwas siya namo tungod anang gahom sa Dios nga naa niya, makaluwas siya namo nga dili mi maimpirno, makaadto mig langit. Mao nay akong pamahayag higala nga Brad Peter Pindon nga usa ka Seventh-day Adventist defender. Ha? Mao na ang akong pamahayag paganina. No, wala ko mamahayag nga si Maria makahatag og kinabuhing walay katapusan. Wala ko mamahayag ni anak. Ang akong giingon nga si Maria makaluwas, dili mi maimpirno, mahilangit mi kay tabangan mi ni Maria mga igsoon. Makatabang ba ang mga alagad sa Ginoo? Makaluwas ba ang mga alagad sa Ginoo? Yes, makaalagad, makatabang yung kayo ang mga alagad sa Ginoo. Nga dili mi maimpirno mga igsoon. So sana si Maria mga igsoon. Mao na Brad Peter Pindon nya nagmaniho pa man ka ng imong itlog di ba? Sunod pangutana bro J. Sa una na kong pangutana, nasayod ka ba nga gitubag nimo nga yes, makahatag og kaluwasan o makahatag kay tungod sa inyong pangadjion. Makahatag siya og lawas nga di na madunoton sumala sa inyong pangadjion. Imo nang gitubag. Nasayod ka ni ana nga sa una nimong pangutana mao na imong gitubag o wa ka masayod kay nakalimot ng kadayon. Tubag kategorikal. Tubag. Ang akong nahibaw-an nga nitubag ko ana nga yes nga si Maria makaluwas na mo nga dili mi maimpirno mao nay akong tubag nganong miyes ko kanang pag-yes na ko Brad Peter Pindon mauna ang pasabot niya na ko yes makaluwas si Maria nga dili mi maimpirno malangit mi kay ang mga lagad lagi sa Ginoo makaluwas lagi pero wala man sa among pangadjion Brad Peter Pindon nga si Maria makahatag og kinabuhing walay katapusan asa man nga pangadjion Brad Peter Pindon di man na nimo makuy-kuy Mana Brad Peter Pindon? Adios. Ang akong pangutana nga imong gitubag nga yes, di na mao ang imong gitubag ron ay likoy-likoy. Mo na Brad. Kay
wala man ka tay moderator ay likoy-likoy. Ang akong pangutana imong gitubag og yes karon wa ka nagpamatuod. Naon sa man na? Daghan ra bag naminaw ay ko pagkaulaw. Ang Tubag. akong pangutana, una na akong gipangutana, gitubag nimo yes nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Unya karon likoy-likoy na kaayaw pagpakaulaw. Ayaw pagpakaulaw. Ihatag ang kapitulong bersikulo kay atong basahon nga si Maria makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kay may una lang pangutana. Dili na angay hatagan kag bersikulo brother. Kay ngano man kay wala lagi ko mamahayag nga si Maria makahatag og kinabuhing dayon. Ang akong giingon nimo, yes, si Maria makaluwas na mo nga di mi maimperno, malangit mi. Mao nay tumong nako sa akong yes. Dapat maminaw ba nako kay nga naman ako may nitubag ana, no? Dapat maminaw ka nako nganong ni anak ko yes. Tungod kay si Maria makaluwas nako, no? Makaluwas nako. Malangit ko di ko maimperno. Mao na siya pitit-pitit sayong kadto na. Ay busy ka Ang akong pangutana bro J nga imong gitubag og yes di na mao karon imong gipahayag ayog likay-likay. Kay ang akong pangutana bro J klaro man kaayo. Sumala man sa unang Korinto 15:53 padulong sa unahan. Unya gipangutana nako mao na ako ang gisukdan sa sukaran sa akong pangutana. Kay matod mo si Maria dunay gahom sa pagluwas. Unya gisundan ta dayon ka sa pagpangutana kay makaluwas makahatag ba og kinabuhi nga walay katapusan nga ilisan ng ato ang lawas nga madunoton ngadto sa dili madunoton, makahatag o di makahatag iyong kag yes makahatag kay makahatag man di ay wala kasabot ayo sagsapaw palihog ihatag ang kapitulo bersikulo kay daghang naminaw sa pangutana. Ha? Tubag. Daghang naminaw sa akong pangutana unya gitubag nimo yes makahatag. Karon kay makahatag man di ay 12 ni. 12. Tagan ana kay wa ko mo pamatuod lagi ana, wala lagi ko musulti ana nga si Maria makahatag kirboing dayon. Ang gipasabot nako nga ni yes ko ana. Yes, makaluwas nako si Maria. Dili ko maimperno, malangit ko, mao na ibot pasabot nako. Dapat dili nimo punan, dili nimo sinayupon ang akong tubag. Wala ra ba ko mingon si Maria makahatag kinabuhing dayon. Ang akong giingon, yes, si Maria makaluwas nako. Nga dili ko maimperno, malangit ko. Unya imo na lang nang gisabot nga makahatag kuno kinabuhing dayon si Maria, wala ko mamahayag ana brad. Muna ayaw ko pangitaa og tekstos Biblia na nga naabay mabasa si Maria makahatag og kinabuhing dayon. Dili ti kahatagan, dili ti kalatagag teksto kay wa ko mamahayag ana brother. Pangutana lang subay sa akong pamahayag paganing. Pangutana. Ang akong unang pangutana nga maod ka nanugad sa unang Korinto 15:53 padulong sa unahan. Imo batong naklaro nga gitubag nimo og yes sa ako ang pangutana nga nangutana ko kanimo mahitungod sa si Maria kay naamang kahigahom makaluwas makahatag ba siya og kinabuhi nga mailisan ang ato ang lawas gikan sa madunoton ngadto sa di na madunoton ang imong tubag yes karon kay gipangayuan ka di ka makahatag nagpamatuod ka ba karong una sapaw kay di mayong manapaw nagpamatuod ka ba sa matuod nagtubag ni yes o nagpamatuod ka naigo ka sa unang pangutana og di na ka makatubag niini tubag ka yes or no tubag ka political Nyana ko yes. Ang akong pag-ingog yes lagi nga pag-ingon ako yes makaluwas si Maria nako nga di ko maimperno. Mahilangit ko mao na tumong nako. Wala ko miingog yes kay niuyon ko anang imong teksto brother. No? Wala ko muingon og yes tungod kay niuyon ko sa imuhang teksto nga si Maria makahatag og kinabuhing dayon. Wala ko miingon ana. Nyana ko yes nga si Maria makaluwas nako nga dili ko maimperno malangit ko. Mao na imbot pasabot nako sa akong pag-yes. Ayaw kog buti kung unsay akong gipasabot atong pag-yes nako. Mas maayo ikaw na lang siguro pag ako kay kabaw man kay mao dinay akong pasabot. Dili man na mao akong gipasabot brother. Dapat mangutana ka unsa may gipasabot nimo ato akong pag-yes. Kana noon ang ipangutana. Kay tubagon ti ka pag ingon ako yes. Yes, si Maria makaluwas nako nga dili ko maimperno malangit ko. Wala ko miingog yes tungod kay si Maria makahatag kinabuhing dayon.
Ayaw usba ang akong tubag, brother. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay wa man di ay ka nakasabot sa kuang pangutana unya niingon kag yes. Karon uyon ka nga si Maria di ay dili makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Dili Uyon na ka o di ka. tubag dili kay wa man ko mamahayag ana nga si Maria makahatag kinabuhing dayon ni anak ko makaluwas lagi siya. Pag ingon ako yes, makaluwas Maria nga dili ko maadtog kalayo sa impierno. Muadto kog langit. Makaluwas si Maria nako nga dili ko maadto og kalayo. Di ko maadtog impierno ba? Malangit ko. Pero wa ko mingog yes kay makahatag og kinabuhing dayon si Mama Mary. Kanang pag-ingon ako yes, makaluwas si Mama Mary. Nga di ko maadtog kalayo sa impierno. Pero wa ko mingog yes nga yes makahatag si Maria og kinabuhing dayon. Wa ko mingon ana, imuhar ra man ang pagsabot. Sunod pangutana. Kana bang ingon nimo nga makaluwas, kinsa ang makaluwas o kinsa ang muluwas nimo kay makaluwas man di ay. Sakto ba ang ako ang pagsabot na makaluwas si Maria? Mao na hinungdan nga siya ang muluwas nimo gikan sa sala o mahatagan kaniya og kinabuhi nga walay katapusan? Mabay pagsabot nako. Tubag. Ang imong pagsabot dunay sayop, duna po'y sakto. Moingon kog ang imong pagsabot dunay sakto, duna po'y sayop. Ang pag-ingon nako nga yes, si Maria makaluwas tungod kay tabang na siya nako nga di ko maimpierno. No, di ko moadto kalayo sa impierno, makahatag na nako. Makakanang bitaw di siya makatug, di ko makatug impierno ba? Makabaton kog kinabuhing dayon ba? Makasud kog langit mo na ibot pasabot nako. Kanang imong giingon nga si Maria makahatag kinabuhing dayon, mo na sayop. Sayop na dili na mo akong kamahayag. No dapat mangutana usa ka na kung unsa may imong gipasabot atong imong pag-ingog yes. Kay tubagon ti pag ingon ako yes ang gipasabot nako ato mao yes makaluwas si Maria nga di ko matug impierno. Malangit ko. Mo na brad. Bot nimo day ipasabot di ay nga si Maria muluwas nimo, makaluwas nimo. Kay makaluwas man. Makaluwas. Buot ba nako usabton nga kay makaluwas man siya ang muhatag nimo sa gitawag og kinabuhi nga walay katapusan kay ang muhatag sa kinabuhi nga walay katapusan kadto mang muluwas sama kang Kristo. Pagaluwason ka ni Kristo diha gikan sa dagta sa sala unya sa diha nga maluwas na kaniya ilisa na kaniya og kinabuhi nga wala nay kamatayon sumala sa unang Korinto 15:53 padulong sa 58. Uyon man kanang tekstuha. Mao ba pod ng papel ni Maria nga makahatag siya nimo og kinabuhi nga walay katapusan kay siya may nagluwas nimo? Yes or no? Tubag no. Kurikal. Tubag no. No. Kay wala ko manudlo nga si Maria makahatag og kinabuhing dayon. Ang pag-ingon nako nga si Maria makaluwas, makatabang siya nako og luwas. Makatabang siya nako og luwas ba nga iya kong dadon ngadto sa langit o dadon ko niya sa langit pero ang muhatag nako kinabuhing walay katapusan ang Ginoo. Pero pinaagi ni Maria makatabang siya nako nga iya kong maadto og langit. Mao na siya brad. Mao na bot pasabot nako. Si Maria makaluwas. Makaluwas lang. Pero wala ko miingon nga si Maria makahatag nako kinabuhing dayon. Mao na brad. Sunod pangutana bro J. Matod nimo si Maria makatabang nimo sa paghatag og kaluwasan. Mamay mong gisulti si Maria makahatag nimo. Wala lagi ko moingon makahatag og kaluwasan. Wa ko mingon na nahatag kaluwasan ayon po niya akong giyaw-yaw. Ang akong gingon si Maria makaluwas nako, makatabang ba? Makatabang nako nga makaadto ko og langit. Wa ko mingon nga si Maria makahatag og kinabuhing walay katapusan. Wala ko mingon ana. Wa ko mingon nga si Maria makahatag nako kinabuhing walay katapusan. Makatabang lang. Makaluwas ba? Makaluwas. Dili kay siya imong muhatag nako kinabuhing walay katapusan. Sunod pangutana. Sige, nasayop dayon ako pagdungog di ay kay makatabang makaluwas. Sige, diri na punta sa makatabang siya nga mohatod nimo sa langit. Unsa may gamiton ni Maria aron nga makahimo siya pagluwas nimo padulong sa langit? Naba siya drone? Unsa may gamiton? Helicopter ba? Kay makatabang man siya unsa man agaton kaniya, pasaanon kaniya.
palihog na kuno, i-clarify na kuno kung unsa ang gamiton ni Maria sa pagdala iyang gamiton nga daluhon ka ni Maria padulong sa langit baka niya pasaanon ba kaysa pasaanon ba kaniya pasakyon ba kaniya helicopter o iya ba kang isakay sa drone pasabtan ako no ang mga naminaw kay daghan ra bag naminaw ron sila ko na bro J. Tubag. Kay imong gipanganlan wala diha ang gamito ni Maria sa imong gipanganlan. Wala diha di siya mo gamit anak imong gipanganlan. Karitas Biblia gyud ang gamito ni Maria pagluwas nako mao ang gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria. Kanang gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria mao nay gamito ni Maria sa pagluwas kanamo nga maluwas mi makaadto pero dili porket kay makaluwas si Maria mao nay makahatag namo og kinabuhing dayon. Ha, balikon ko ha. Dili porket nga si Maria makaluwas namo, siya nay maghatag namo og kinabuhing dayon, dili na mo. Makatabang lang siya nga makaluwas siya namo paadto mig langit, pero dili porket nga siya makaluwas, siya nay muhatag namo kinabuhing dayon. Ang tubag sa akong pangutana mao ni. Ang tubag sa akong pangutana mao ni ha. Ang gahom sa Dios nga naa ni Maria mao nay gamito niya sa pagluwas kanamo. Mao na Brad Peter Pindon, dili ka tong imong drone, dili ka tong helicopter, dili na mao. Sunod pangutana. Sunod pangutana bro J. Naaman dai gahom nga gihatag si ang Dios kang Maria. Oh. Kini gahom nga gihatag sa Dios ngadto kang Maria sa pagluwas diha kanimo. Matud ka may kasultian niya. Oh. Diha sa Biblia bro J. Kanos gihatag ang gahom diha kang Maria aron sa pagluwas nimo. Ug kanang gahuma gihatag kang Maria aron sa pagluwas sa katawhan. Kanos gihatag ba? Sa dihang nanamkon siya Brad sa Dios, dihang nanamkon siya sa Dios, dihang nahimo siyang inahan sa Dios, mao nang higayon na nga ang gahom sa Dios nagpabili ni Mama Mary. Muna kay dihang nahimo siyang inahan sa Dios, mao na ang panahon nga ang gahom sa Dios nagpabili ni Maria o gihatag ni Maria mga igsoon. Mao na siya Brad. Mao nang panahon na, mao nang higayon na nga ang Dios mihatag ni Maria og gahom o kanang gahom sa Dios naghihatag ni Maria nagpabilin kana ni Maria brother. Ug mao nay gamiton ni Mama Mary pagluwas. Sunod pangutana. Okay mga igsoon, unya naputol man gyud mga igsoon, no? Mao na mga higala nga ang ato ang pamahayag paganin na iyang gilubag. Iyang gilubag. Kay misuod man siya diretso og teksto, iya man dayon tong gi-drive-ban og teksto unang Korinto 15. No, wala ko mamahayag mga igsoon nga si Maria makahatag og kinabuhing dayon. Ang akong giingon nga si Maria makaluwas. Dili tungod kay makaluwas mao nay muhatag sa kinabuhing dayon. Makaluwas yan ako nga mo'y hindan nganong di ko mahilangit. Dili ko maimperno. Mahilangit ko. Okay, kanang pag-ingon nga makahatag kanang makadala siya ba? Makadala siya nako ngadto sa langit. Dili kay makahatag kanako kinabuhing dayon. Ihatag pa rin ang kinabuhing dayon nga naa naman na daan. Mo na nga nasayop siya mga igsuon. Da sayop na dili na mao nga ang kinabuhing dayon makahatag si Maria kinabuhing dayon. Ano ihatag pa man yang kinabuhing dayon. Nga kanang kinabuhing dayon naa naman na daan naa naman na daan. Kanang kinabuhing dayon gihatag naman na daan sa Dios. No? Gihatag na daan sa Dios ang kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon ang kaluwasan naa na mga igsuon, no? Nganong ihatag pa man ni Maria? Ha? Nganong ihatag pa man ni Maria ang kinabuhing dayon nga naa naman na, no? Naa naman na ang kinabuhing dayon, no? Giandam naman na sa Dios, naa naman na gihatag, giandam na dara ato basaw na. Unang Korinto 2:9. Niya atong basahon kini. Hinuon sumala sa gingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala giyud palandunga sa tao mahitabo. Mao nga giandaman sa Dios niadtong higugma kaniya. Klaro ana mga igsoon, duna gyud ay giandam sa Dios. Kadtong mga tao nga higugma kaniya giandaman sa Dios og kinabuhing dayon. Kaya ihatag pa din ni Maria ang kinabuhing dayon nga naa naman ni giandam naman ni Kristo.
Busa sayop ang unahuna ni Brad Peter Pindon nga si Maria kuno mao kuno'y makahatag og kinabuhing dayon. Tungod kay siya may makaluwas nato. Dili porke tungod kay siya ay makaluwas, siya ay makahatag nato kinabuhing dayon. Si Maria makatabang lang nga makaluwas siya nako. Makatabang siya nako nga makasud ko og langit. Dili kay naanagoy langit. Ug kanang langit mga igsoon mao nay kinabuhing dayon. Naa na ang buhaton na lang ni Maria nga mutabang siya nako pagpasuod ngadto na sa langit. Mao na dili kay sabton kay tungod kay makaluwas siya nako. Siya nako ni muhatag nako kinabuhing dayon. Ano ihatag pa man ni Maria ang kinabuhing dayon nga diha naman naa na may kinabuhing dayon kana ding langit. Kinabuhing dayon man na no? Naa na ng langit. Ang buhaton ni Maria ang pagtabang na lang aron makasud nako anang kinabuhing dayon. Mao na siya. Mao na dili sabton kay tungod kay makaluwas si Maria nako, siya na mooy muhatag nako kinabuhing dayon. Ihatag pa din ang kinabuhing dayon nga naa naman ang kinabuhing dayon kana dayng langit. Giandam naman ang langit. Ha? Kanang langit giandam naman na para niadtong mga alagad sa Dios. Unya, si Maria igo na lang mutabang nako nga di ko moatog impierno, iya kong pasudlon og langit, mao nay bot pasabot. Okay? Nasabtan ninyo, lahi Peter Pindon kay tungod kay si Maria makaluwas, siya na kuno'y makahatag kinabuhing dayon. Dili na mao. Mabutan ni anak ko nga, wa mo gud siya kasabot sa akong paghihis. Ni anak ko, yes, makaluwas si Maria nako. Makatabang siya nako nga makasud ko dito sa langit, dili ko maimpierno. Mao nay buot pasabot. Dili kay tungod kay si Maria makaluwas nako, mao nay muhatag nako kinabuhing dayon, di na mao. Ang kinabuhing dayon dili na mistil ihatag pa. Naa na ng kinabuhing dayon giandam na sa Ginoo. Naa na kanading langit kinabuhing dayon man na. Naa naman na. Ang ato lang ang pagsud na lang. Meaning si Maria makatabang nako pagsulod. Pasudlon ko niya sa langit. Pasudlon ko niya sa kinabuhing dayon. Nya hatagan pa di ko kinabuhing dayon nga naa naman ang kinabuhing dayon. Ngao na Brad Peter Pindon. Ang imong pagsabot mooy nasayop. Maingon ba din ka nga ni angkon kuno ko nga si Maria, ha? Mo kuno'y muhatag kana kung kinabuhing dayon kay nitubag kuno ko. Dili man na mao. Di man na mao nga tungod kay si Maria makaluwas nako, mao nay muhatag nako sa kinabuhing dayon. Di gyud na mao. Wa gyud siya kasabot sa akong pag-yes. Ang pag-yes nako, yes. Makaluwas si Maria. Makatabang siya nako pagsulod dito sa langit. Pero dili mo muhatag nako kinabuhing dayon kay ang kinabuhing dayon naa na giandam na daan sa Dios. Mao man ang langit, andam na man daan ang langit, ang ato na lang pagsuod. O kanang pagsuod nato magpatabang ta ni Maria para makasuod ta iduot jud ta ni Maria ngadto sa langit. Mao nay rason. Lahi man kay lubagon man nila kay tungod kay si Maria mo'y makaluwas nato, mao na kuno'y makahatag nato kinabuhing dayon. Mao na mga igsoon. Mao na mga higala. Ako gyung gipamatud-an mga igsuon sa balaang kasulatan nga si Maria makaluwas gyud higala. Makaluwas. Ngano maingon kog makaluwas kay gumikan kay ang gahom sa Dios naa man ni Mama Mary. Naa ni Mama Mary. Mo na nga kanang gahom sa Dios nga naa ni Maria mauna mauna ang gamiton ni Mama Mary mga igsuon sa pagluwas kanato. Mao na mga higala. Hinaot nga masabtan kini sa atong mga higala nga dili katoliko mga igsuon. Nya nawa na mas Peter Pindon, unya mas mayo naa siya ron kay ato siyang pasudlon og balik, ha? Ato siyang iad og balik, pasudlon nato siya. Sud lang para Peter Pindon, ha? Ay close man. Wala man si Bra Peter Pindon. Nawagtang asa no ka Peter Pindon. Okay. Nya ato sa ni pang basahon ning atong mga naglantaw nato karon mga igsoon. Okay. Jumil Baloria, salamat. Mayong hapon bro. Mayong hapon Brad. Vicente Andrus Abriana, salamat sa paglantaw. May gamit ang Diyos kay Santa Maria aron ang tao maluwas. Pinaagi siyang dugo ug unod kita nakabaton og kaluwasan. Kay si Kristo nakaambit man siya sa unod og sa iyang inahan. Hebrehanon 2:14. Sakto brother. Sakto. Wala pa mataw si Santa Maria gipanagna na ni Propeta Isaias. Sakto, si 14. Okay, Bradim, emotional person, mapaminawa, ari bro, aron ka makaton. Aril Amores, kanang kwarta ni mo bro, nga naa sa akong bulsa, dili na ako imuha na. Imuha, ako lagi. Pero
angay ba kang ingnon nga naa kay kwarta? Naa kay kwarta kay kung nga ba kay kwarta nganong naman na sa imong bulsa? Matawag gihapon nga naa na nimo ang kwarta. Kanang kwarta nga akong ihatag nimo naa na nimo. Oh, naa ba na nimo ang kwarta nako? Naa. Oh, ana sana. Unya kakinsam ng kwarta ako Oh, maupitan niya na ako nga kanang gahom sa Dios naa ni Maria. Naabay gahom si Maria sa Dios? Naa. Kay naa man pabilin man diha ang gahom sa Dios ni Maria. Pero kakinsam ng gahom ako Ana ra na siya. Kanang kwarta nga akong ibilin diha sa imong bulsa, ako ana. Pero naa ba nimo ang akong kwarta? Naa. Ingon ana inana pod si Maria. Nana pod si Maria mga igsoon. Nga naabay gahom si Maria sa Dios? Naa. Naa. Nya kakinsam ng gahuma? Ako Gahom sa Dios. Kasimpor ra sabto na nawi. Ana ra na siya kasimpol. Ariel Amoris. Okay. Daddy emotional person paminawari bro. Wilson Baha, mayong hapon bro. Mayong hapon brother. Jewel Ral Hakulan, salamat. Ristibalo Carolinos, salamat. Sumalinog. Saan Sumalinog Francisco. Salamat sa inyong paglantaw kanako mga igala ha. Kung kwarta. Bati og dili ato bro kay unya atong ang kunon. Bati og dili ato bro unya atong ang kunon. Dili lagi na imuha lagi ng kwarta nga naa sa bulsa. Pero matawag ka na nga ang akong kwarta naa nimo. Akong kwarta naa nimo wala. Naa nimo. Usab na si Maria ang gahom sa Dios naa ni Maria. Nya pangutana, naabay gahom si Maria sa Dios? Pangutana, naabay gahom si Maria sa Dios? Tubag na. Kay naalagi niya ang kwarta sa naalagi ang gahom sa Dios naa ni Maria. Ana ra na siya kasimpol. Sulod Brad Ariel, sulod. Pasudlon ti ka Brad Ariel. Sulod bro. Pasudla ko bro. Ay close man. Pasudla ko bro Ariel. Salamat sa iyong paglantaw kanako. Nawa mas Peter Pindon. Pariha ra jud na imong Ariel liki sa kawayan. Ayaw pamatod daw na broji nga si Maria makaluwas sumala sa Biblia. Sige daw pasudla daw ko. Na naman ni siya suod. Mangutana gani pangutan asa ang kumpletong stand sa pangutan-on. Manunua si Kristo. Sakto jud na Raymond Samson. Ni diretso man gud siya og kana bitong iya din kung pasudlon sa iyang naa sa iyang baruganan. Pagingon ako og yes. Yes. Si Maria makaluwas. So na makaluwas, makatabang siya nako nga iya kung ipasud sa langit. Pero dili na sabto nga atagan ko niya kinabuhing dayon. Naa naman na ang kinabuhing dayon, ihatag pa din na ni Maria nako. Naa na ang kinabuhing dayon. Muna si Maria dili mo imuhatag nako kinabuhing dayon. Ngano man kay naa naman na ang kinabuhing dayon, giandam naman na sa Dios ang kinabuhing dayon. Muna dili na mingon sayop nang mingon nga si Maria mo imuhatag kanatog kinabuhing dayon. Imani dili si Maria mo imuhatag natog kinabuhing dayon. Si Kristo mo imuhatag natog kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon nga gihatag ni Kristo naa na giandam na ang pagsulod lang nato mga igsoon. Pagsuod na lang nato. Mao na mga igsoon. Nasudla ko bro. Jing kay Plaza, salamat. Julio Sen, salamat sa paglantaw. Pareho ra na akong mga apply kag trabaho. Mangayo kag tabang sa imong bakir na makasulod ka sa kumpanya. Ano ba yan, Brad Carlo? Ulit-ulit yan ang mga sinabi mo. Mas maayo ning balik-balikon, no, para makasabot yun ang mga dili katoliko mga igsoon, no? Mas maayo balik-balikon. Nya, di ba ang gingos Biblia ang makaluwas si Jesus Christ lang sa absoluto, no? Sa absolute Savior si Kristo, siya lamang ang manluluwas, no? Makaluwas. Isip absoluto, isip principal Savior, si Kristo ra, no? Si Kristo ra. Siya may muluwas na to, isip absoluto, pero isip instrumento na ang mga alagad sa Dios na nabay mabasa sa Biblia ni ana na unang Korinto 9:22. Kung sa may gingon ni Apostol Pablo, makaluwas usab siya isip instrumento. Atong basahon na unang Korinto 9:22. Niya atong basahon unang Korinto 9:22. Ingon ni nato mabasa. Ngadtos mga huyang nahimo akong sama sa mga huyang aron ako makakabig sa mga mahuyang. Ako nahimo nga tanang butang ngadto sa tanang tao aron ako sa bisan unsang paagi
makaluwas sa pipila kanila. At tanawa, unsa gingon ni Pablo, makaluwas si Pablo ngadtos mga huyang. Makaluwas. Makaluwas Pablo tungod kay makaluwas siya na di muhatag kinabuhi ngayon. Dili, makaluwas siya, makadani siya ato ba? Makadani siya ato. Mao na mga igsuon. Pero dili siya muhatag sa kinabuhi ngayon kay ang kinabuhi ngayon naa na giandam na sa Ginoo nya ihatag pa din na. Dili na. Sa ato pa ang pangutanan ni Rodel Dumaging na nagingon niya nga makaluwas si Kristo lamang ang makaluwas. Isip absoluto. Sa isip absoluto kay tungod kay siya man atong Ginoo, siya may manluluwas natong tanan, siya may galuwas nato dito sa cross, siya ra man gyud ang gahimo ato. Di man si Maria. Katong luwas nga nagpakamatay siya. No, katong nagpakamatay siya sa cross, nagbitay siya sa cross, siya ra gyud gahimo ato, dili si Maria. Mao na ibot pasabot. Siya lamang ang makaluwas sa absolutong paagi isip Ginoo, isip atong mabubuhat, siya ra gyud. Siya ra may nagpakamatay dito sa cross. Dili man si Maria, di man si San Jose, di man ang mga santos ug santa sa atong simbahan. Si Kristo ra man. Mao na mingon ta nga si Kristo, siya lamang ang makaluwas isip absoluto. Pero isip instrumento naa mga alagad sa Ginoo. Sama ni Pablo, sama ni Maria, sama sa mga ni San Jose. Kanang mga alagad sa Ginoo makaluwas usab na sila isip instrumento. Mo nang mga santos makaluwas sila nato isip instrumento. Mo nay mabasa nato sa unang Korinto 9:22. Mao na brad. Unya Rodel Dumangging naa di gahom si Maria para makaluwas sa tao naa. Kana ding gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria. Kana nga gahom nga kanang gahom sa Dios nga nagpabili ni Maria. Mao nang gahom nga naa ni Maria. Mao nang gahom ni Maria. Kanang gahom ni Maria mao nang gahom sa Dios mga igsoon, no? Gahom sa Dios naa ni Maria. Therefore si Maria naa gyud gahom. Lucas 1:35 ang gahom sa Dios nagpabilin dito ni Maria. Busa si Maria naay gahom sa Dios mga igsoon. Kasimple ana sa ton. Okay. Nilren Soliano Piliano, salamat. Dili jud kasabot Okay. Pareho ra na bro, mga apply. Ano ba yan, Giancarlo? Asa man sa bersikulo makita nga si Maria makaluwas sa tao. Naay bersikulo. Naay bersikulo nga mga alagad sa Ginoo makaluwas. Usa na niya na si Maria. No? Judas 1:23 atong basahon na. Judas 1:23. Nga kini ding mga alagad sa Dios makaluwas dayon siya. No? Judas 1:23. Atong basahon ang Biblia, Judas 1:23. Nag-ingon dinhi. Judas 1:23. Luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Tanawa. Kinsa may giingnan ni mga alagad sa Ginoo. O sa gingon dito, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Uniyan, nabay Maria di Rabrad, apil. Dili na mistil isuwat angan nga Maria, naa diri apil si Maria. Kay ang giingnan ni mga alagad man sa Ginoo. Atong basahon na, Santiago, Judas 1, sugdo na to sa 1. Gikan ni Judas nga sulugoon ni Kristo og sa igsuon ni Santiago alang sa mga tinawag sa Dios o mga tinawag sa Dios. Na si Maria di tinawag sa Dios. Tinawag sa Dios si Maria alang sa mga tinawag sa Dios og nagkinabuhi diha sa gugma sa Dios nga Amahan. Nya unsa may giingon dinhi? Giingon na yon ang giingon na si Judas, no? Giingon na yon si Judas, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit gikan sa kalayo. Nagyod. Nagi mabasa nga si Maria makaluwas. Kining Judas 1:23. Apil na si Maria ini kung imong sabton. Nya pangutana naa ba sa Biblia nga si Maria makaluwas? Tubag naa. Kung kabaw ka mo sabot, naa. Kung kabaw ka mo sabot, kini din pag-ingon din hiyo. Luwasa sila pinagi sa pagsakmit sa kalayo. Kinsa may giingnan ana? Luwasa sila. Ang giingnan ni ana ang mga alagad sa Dios. Basaha gani sugod ang Judas 1:1. Judas 1:1. Basaha og sugod. Nya unsa may giingon dinhi? Luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila sa kalayo. Meaning kanaday mga alagad sa Ginoo makaluwas din na sila. Nya nabay Maria diha. Apil si Maria. Apil si Maria. Gawas kung si Maria dili alagad sa Dios.
Mo na moingon ta nga naagyoy mabasa nga mga lagad sa Dios makaluwas. Nya nabay Maria diha tubag naa. Apil gyud si Maria, makaluwas Maria. Kay si Maria alagad man sa Dios. Okay? Di ba ingon sa Biblia ang makaluwas si Kristo lang isip absoluto brother. Isip absoluto kanang pagpakamatay niya sa krus si Kristo ra gyud to. Pero isip as instrumento apil ang mga santos. Apil ang mga santos. Makaluwas pud ang mga santos. Okay, wala na may nisod. Pareho ra gud na nga nay mga plano. Dili jud kasabot ang mga sulpot bro kay nag-brainwash man sila sa mga pastor nga maghilak-hilak. Mao gyud brad maghilak-hilak din na sila brad. Una, wala namang gyoy ni Sud. Salamat kayo sa inyong paglantaw kanako, no, sa akong programa. Nya hinaot nga inyo ning i-share kining akong live mga igsoon. Aron daghan usab ang makakat-on niining akong live. Nya hinaot nga sa inyong pagsuod sa hinaot sa inyo ra nang doktrina wala tiw taliwa sa Biblia. Naa gani brad. Naa gani mo pitaningon ko. Naalagi si Maria dire makaluwas Judas 1:23 kung imong sabton. Oh. Kung imong sabton naa. Saman mo sud karon kay iati ka. Ha? Iati ka ha? Sud ha. Pangutana na naabay mabasas Maria makaluwas tubagon ti ka ana naagyo kung kabaw ka mo sabot. Sige giati ka ha, iati ka. Sige Brad Rodel pasudlon ti ka unya pangutana Brad Rodel. Oy gi-decline nimo. Gidecline nimo di ka musod. No, decline nimo sige balik atong ibalik. No. Ayaw ka wow, sulod lang kay katagan ti kag oras pitaos pagpamahayag ug pagpangutana. Dili jud nakasabot bro kay gibrinwas na sila sa ilang pastor. Brinwas gyud bro. Gibrinwas gyud. Mo bitan ako ni siyang pasudlon si Judel, Rodel kay wala naman si Peter Pindon ato siyang pasudlon. Ato siya pasudlon. Okay. Brad Rodel sulod bro, kay giadi ka bro ha. Paki-accept lang bro. Mo na siya. Mo na mga igsuon nga si Maria mga higala makaluwas gyud siya nato. Nga nangutana man si Brad Rodel, naabay mabasas Maria makaluwas, gitubag nako siya naa kung kabaw ka mo sabot. Kanading Judas 1:23, waday apil Maria, tanawa gi-decline no. Gi-decline. Di siya gusto mo sulod, no? Hadlok siguro ni siya atong kuanon, dili man ta mangunsa. Igo laman tang mutubag sa mga pangutana nila mga igsoon. Muna ato siyang giad mga igsoon kay ato siyang pasudlon. Ato siyang hatagag oras sa pagpamahayag diri sa ato nga programa. No? Kay igo ra man tang mangutana pud nila. Pero pwede sila mangutana ang unahon gyud nato pagpangutana sila gyud. Sige, kamoy una mangutana nako. No? Kay Peter Pindon wag tang magkalit. Busy pa man sa kay to siya kay nanguham to siya itlog, namligig itlog. Okay, mga igsoon niya wala naman siguro gyoy mosulod nini ato na lang ning tapuson kini atong programa kay nahuman naman to nato og batbat ang atong tema mga igsoon. No, nahuman naman to batbat ang atong tema. Unya hinaot nga naa kamoy nakatunan nining atong live mga igsoon. Please na kung share nini akong live mga igsoon ha. Please rasan mo share nini akong live. Niya atong dunay mga GC, pwede rin nyo i-share ni akong live niya pwede ninyo i-upload sa YouTube kini ako nga live mga igsoon niya kung doon na mo yung mga YouTube channel pwede ninyo i-upload ang akong live niya katong mga wala pa maka-like and follow sa akong FB page please like and follow mo sa akong FB page o sa akong YouTube channel Gicarlo Badinas akong YouTube channel o sa FB page sa Yagyagan sa Kamaturan please like and follow og sa YouTube channel usab sa Yagyagan sa Kamaturan please subscribe mo og sa YouTube channel ni Julius Warrior please subscribe mo sa YouTube channel ni Julius Warrior og ni G1 Passionis YouTube channel og labi na gayud ni Pilans 57 CFD YouTube channel sa naman ison. Okay? Daghang kay salamat mga igsuon unya wala man gyud tay igong panahon. Salamat ni Brad Peter Pindon nga misulod sa akong programa, no? Og sa tanan nga nagkomento nining akong live. Daghang kayong salamat. Tagbota po nini akong programa.
ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Dios mananalangin kanatong tanan. Mayong hapon, mayong buntag agad sa maabtan natong Sibya ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Dios manalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagasalamat o God bless.